Hello guys, maayong buntag. Ato tong tubagong isyu diya sa social media katong giingon nga ang Biblia daw Hebro o Grego dili gikan sa Katoliko. Mo nay binutbot nga pamahayag nitong usa ka pamanitugan ng yangan sa social media. Atong tubagon nga kining balaang kasulatan usa sa mga linamdagan sa Espiritu Santo nga makatabang kanato alang sa atong kaluwasan. Apan dili sakto kadtong gisulti sa mga tao. Ngano man kay ang kasaysayan sa Biblia sa wa pas Kristo matao diha na ang daang tugon ang mga sinuwat sa mga propeta, mga kaigsunan. So nahipos ni nagsuwat ni ibana-bana sa mga 2,000 years o 1,000 years hangtod sa 800 mao tong gisuwat ni Isaias nga nahitag na mahitungod kang Kristo, mga kaigsunan. Sunod ni mao nga mingon man ang Dios mismo ang autor ni Dios gyud sa Isaias 34:16 nga ang Dios miingon nga basaha o susiha ning akong mga libro ug ang kauban niini. Mao sa dang hisgutan sa Josue kapitulo 1 bersikulo 8 ngadto 9. Basaha ang kasulatan. Noon sa man ang Old Testament gisulat ng daan. Di man ko supak sa pag-ingon sa maong tao nga kini Hebro. Kay ang tinuod lang sa paghipos gyud aning Biblia sa pagtapok ni sa mga 100 years. Ang unang pinulungan gyud Hebro man kanang Old Testament Hebro. Nya kanang miyon siya Grego dili sa na ikalimod na to nga naa sa Grego o garamay ko, pero diha na mapatinaw sa pagkahugpong na sa New Testament sa bagong kasabutan. Ngano man kay ang ingon tang punga ang original is Biblia Hebro. Nya sayop na mayong kag digi kas Katoliko. Ngano man paman to mahugpong. So ang Hebro dito na to mahipos sa pagsugo na ni Papa Damaso ngadto ni Saint Jerome katong pare nga missionary nga gitawag og Saint Jerome con Hieronimo sa tuig 378 to ngadto sa 400. Ngano man kay gitranslate niya to mga 30 ka tuig ang pag-translate niya nito sa maong Biblia. Sayop tong tawhana nga nag-ingon nga di gikas Katoliko kay Hebro o Grego. Sayop to siya. Ang iyang kasayop kay mingon siyang di gikas Katoliko. Ang magikan nimo Protestante bago pa mamo. O si Martin Luther mo'y kinaunhan ninyo. Miyang kon man nga wa pang Katoliko wa may Biblia, mga kaigsunan. So din kay linamdagan man is Espiritu Santo nga mabasa nato diya sa 2 Timoteo 3:10. Ikaduha, mga kaigsunan, nga kining Biblia na ay naguna ana nga gitawag nato oral tradisyon, hulad, pamulong or binaba nga pag basa kay mabasa man nato na diya sa 2 Tesalonica 2 bersikulo 15 nga uban sa sulat o binaba. Mao pud sa 2 Tesalonica 3 bersikulo 6 mga kaigsunan nga kini gibilin-bilin nga mga pulong. So gibilin nga ni wa pa to hugpong ang Biblia nga natawag nato karong Biblia. Whereas kamo nga namalit lang mo sa bookstore, wa mo inyong hagyod. Nga naman
ikaw awahe man kang Martin Luther. Ang tanang protestante, una man sa Martin Luther. Nya ka mo nagsunod mo Martin Luther. 15th century na mo, nya mo ingon mong di magikas Katoliko, diin manggikan. Ang Biblia, gikan simbahang Katoliko, mga kaigsunan. So mo na say pasulat na sinulat lagi sa tao, pero gilamdagan sa Dios niya na mabasa na to sa 2 Pedro 1:21 ngadto 22 mga kaigsunan. Nya gawas pa na doon na say mga lisod sabton des Biblia nga dili masabot gawa sa interpretation sa protestante sayop nga panghunahuna. Nga naman ang timbang Katoliko gitun-an hantod karon ng simbahan nagsigi pagsusi niya na og paghubad sa mga pinulungan nga dili haom ug tukma niya ng mga pulunga mga kaigsunan. Sumo na nga itong mabasa gihapon sa Biblia diya sa Buhat Kapitulo 8 unya 28 ngadto 32 mga kaigsunan. Nga diya usa ka eunuko ang nagbasa sa Biblia sa Old Testament kay wa pa man purma ang New Testament. Mao tong eunuko nga sekretary sa Reina Candace. So mo na mga kaigsunan nga gihubad to niya ingon nga manuscript mga kaigsunan. Unya lamdagan sa Espiritu Santo sa Filipe og miadto gisugo sa Espiritu Santo ato ang tao Filipe pangutan ang nakabawo bisas kasulatan. Yadto ni Filipe og gipangutan na sir nakasabot ba ka sa imong gibasa sa sinuwat ni propeta Isaias niyon siya wala kay wala man ko tudlo gitudluan siya ni Filipe og nakasabot ug kakita silang tubig mingon ang eunuko bunyagi ko kay na ay tubig. Gibunyagan siya og nahimo siyang Kristiyano. So mo na ang hitabo kasaysayan dili mo ingnon dili gikan sa Katoliko kay wa mo inyuha pananglitan sa imong gisgutan nga King James Version kanusa man ang tuiga tuig na ditong 182 dito sa Hamnia kanang puong Jehova sa mga Hudiyo man kana di man inyuha gawas pa di pudas Katoliko kay ang Katoliko na ikaw galingon siyang iyang hubad mga kaigsunan nga duol sa tinuod mga kaigsunan. Ano man ang simbang Katoliko mo na nagsunod sa mga patriarka ug propeta. Nahuman ang mga propeta dias mga apostoles o sa San Juan magbubunyag diha kutob. Mabasa niyo na sa Mateo 21 at 12:1 ba na. Kunya padayon tas pagisgot nini nga gisgotan ko na diha sa unang Korinto 2 versikulo 13. Nagisulat kini aron mutuo kita kang Hesus. Kay wala pa may nagtudlo kaniadtong panahon na. Mo nang 1 Korinto 2:13. Apan kay gisulat man kini aron tang mutuo ni Hesus uso gisuwat sa ni San Juan sa Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 20 nya bersikulo 30 ngadto 31 nga pinagi sa pagsulat kini aron ka mamutuo ni Hesukristo. So na ana nya akin sa may nagsuwat na nga sumusunod mo mga apostoles. Ang apostoles mo na ang tinubdan ug sinugdanan sa Bag-ong Testamento ug Bag-ong Tugon kay ila man ang mga sinuwat. O kana sila unsa man to sila? Katoliko to sila. Dili to born again, dito Sabadista, dito Saksing Jehova, dito Mormons. Kung dili Katoliko to sila, nga naman makailapon mas tanang nasod ang meaning sa Katoliko na nasa Griego. Mabasa nimo ang simbahang Katoliko mukailap na nasa Buhat 9:31. Himenon Ecclesia. So kanang Ecclesia dia mo nang Ecclesia Katolika, Katakulos o Katolis. Mo na magaysunan. Nanas Roma 16:23 mga kaigsunan. Kumugayos Katolikos, Katolis. Tes ana ba? So mo na igipasabot sa Biblia mga kaigsunan. Di kay ingnon nimo nga was Biblia kay nagikan sa Hebro, wa magikan sa Katoliko. Di unsa man taon mo na dihan demo niadto. Opo man. So mo na mga kaigsunan atong subag. Padayon ta
nga ang bisan kinsa nga mubuhat niini naa say mga sinuwat niini nga dili angay natong kumpiyansahan kay miingon masisanungan nga naay mga pulong dinhi nga wa mahisuwat. Kung isuwat ang tanan di paigo ang kalibutan sudlan sa sinuwat. Na sa San Juan 21 bersikulo 25. Gawas anang pagtuo mga kaigsunan. Nya ang Biblia basahon nga kanunay nga gitudlo aron ang makaluwas sa uban ng mga tao. So mo na gisuwat diya sa 1 Timoteo 4:12 ngadto 16 mga kaigsunan. So mao kana nga ang pagtuo ug ang Biblia mga kaigsunan dinha na sa Katoliko magsugod. Way lain si bisang kinsa. Ato nang explicar unsang Katoliko mao nang tinukod ni Kristo Mateo 16:18. Nagihatag ang katungod niini ngadto 19 San Juan Mateo 16:19 hatag ko kanimo ang Yahweh otoridad na pagdumala paghatag og gahom sa iyang simbahan kun iglesia mga kaigsunan. Wa pa may laing iglesia nito, wa pa may laing tinunghan nito. Usaray Kristiyano, simbahang Katoliko ra mao nay pong Kristyan. Kanang namiya dili na Kristiyano. Kaaway na ni Kristo mga kaigsunan. Biblikal na ang bisis ana. Nanas 1 Juan 2:16 ug 17 nga sila kauban kanato niadto karon namiya sila. So kinang namiya wa na mo tumtom sa pagtulunan ni Kristo. 1 Timoteo 3:15 kini ang haligi o pilar sa sukaranan sa kamaturan. So muna itong tubag mga kaigsunan niadtong nagpasiatab nga ang Biblia Hebro Griego di nagikan sa Katoliko. So muna itong tubag nga kanang ilaha bakak na di na kamaturan kay sila mga mini nga mga propeta. Magbantay mo inyo siskos niya na nga dili ka mo sana dili ang tanan nagtawag og Ginoo maka adto sa akong gingarian. Mao na ang ebanghelyo kagahapon asa mabasa diha sa Mateo 7:21 ngadto sa 23 mga kaigsunan. Dili ang tanan nagtawag og Ginoo makasulod sa gingan. Parihara mo sa gisulti ni Kristo nya na namiya mo sa Katoliko ug unya inyong gipasipad-an ang simbahang Katoliko nga ang Biblia gikan dili gikan sa Katoliko. Ngano man kinsa man ay naghubad kapitulo bersikulo sa Biblia makatug-an kana? Di mo makatug-an. Atong isaysay na nga ang naghimo og kapitulo sa Biblia mo sa Karnal Hugo Santo Caro sa tunga-tuga sa katrisik siglo. Ug naghimo og bersikulo niya na mo si Santos Pagninos usa ka pare. Santos Pagninos usa ka pare nga Dominican mo naghimo og bersikulo gikan sa kapitulo mga kaigsunan. Nya si Santo Tortelian mo naghimo nga kining libruhang sinulatan sa pulong sa Ginoo tawgon og Biblia mga kaigsunan. Nya ang naghubad dinhi nga lengguwahe sa tulo ka hubad Hebro, Griego, Aramaiko mao si Saint Jerome ngadto sa Latin o gitawag na sa Latin Vulgate mo nay kinaunhan nga imprinta sa Biblia. Nagihubad og DY version dito sa Gothenburg, Europe nga maong imprinta mga kaigsunan. So dinhi ipasabot isaysay kalibutan nga kining Biblia pong sa Ginoo nga naa sa Glorial Encyclopedia Volume 5 nya 117 mga kaigsunan. So dinhi nagsaysay ug nag-asoy ta kining Biblia iyahan is simbahang Katoliko. Wa mo'y inyong mga protestante gawa sa pamalit ninyo sa bookstore o pag-imprinta ninyo og lahi ng hubad. Ay na may lahing hubad kana ding Mormon subad ila man na kana ding mga Jehovah sa Jehovah ila man ang hubad. Kining ubang relihiyon na malit ra mas bookstore og mga Bible og diha sa mga maligyag Bible labi na ning Philippine Bible Society
na maligya man na sila gipirmahan ng Kardinal Vidal, wa na magpasabot nga kanang Biblia dili na si Katoliko magsugod. Katoliko na mga kaigsunan. Ngano man wa ka kasabot unsay pong Katoliko, otro saga mao na nga kinahanglan mosabot sa mo, mutuon sa mo mususi mo sa kasaysayan si Biblia. Kaya man na record sa kalibutan. Mao na nga kini mo na ang pulong sa Ginoo mga kaigsunan. So gisulti naman ako na sa una sa Isaias 34:16 nga basaha og sisiha ang akong mga pagtulunan na naay kauban ini. So mo na atong tubag mga kaigsunan nga ang Biblia gikan sa simbahang Katoliko, wala kini mahimugso nga natagak ikas langit kundi gihaguan ni simbahang Katoliko gikan sa tulo ka pulong Hebrew Griego ngadto sa Aramaiko gihubad og Latin ni Saint Jerome o gipahibaw kini sa 405 ni Papa Damaso nga kining Biblia no error no question is the word of God. Salamat sa inyong pagsunod. Kini si Brad John Purka. Share o subscribe.